Naminusan karon ang air pollution sa tibuok Rehiyon City dungan sa mga adlaw nga ubos ang nasod sa stay at home apan nabadayan sa Environmental Management Bureau kon EMB7 kami daghan ang mga basura. A report ni Femery Dumamo. Subay sa monitoring sa Environmental Management Bureau kon EMB sa Rehiyon 7, 70% ang pagminos sa air pollution sa mga dapit sa rehiyon atol sa pagpatuman sa quarantine status, ilabi na sa enhanced community quarantine itandi sa miaging 2 ka tuig. Tungod niini, midusog resolusyon ng EMB7 nga nagawhag sa mga ahensya sa kagamhanan nga ipatuman ang 4-day work matag semana o di ba ka work from home aron magpabilin ang pagminos sa polusyon. Lakip silang giduso ang pagbutang na gyud og bike lane. Mato ni Director Lormelin Claudio nga mas maayong i-shuttle usab ang mga kawani aron minus lang ang mga sakyanan sa kadalanan. Nag-improve by more than 70%, no? Ang improvement in terms of pollutant concentration. Then make Friday an environmental day, an air day. Naminusan man tuod ang polusyon sa kahanginan, apan nabantayan sa EMB7 nga midaghan ang mga basura nga gilabay diha sa kasapaan ug mga kanal atol sa quarantine period sa Metro Cebu. Aron pagminos sa mga basura, nipasiugda ang EMB og cleanup drive sa Kinalumsan River. Din ilang nahipos ang kapin sa 60 ka toneladang basura. Kapinusab sa 20 ka toneladang basura ang nakuha sa Mahiga Creek. Nang hinaot ang EMB nga magpadayon kini pinaagi sa Adapt and Estero program ug ang pagtinabangay sa mga stakeholders ug sa tagbalay nga manlimpyo gud sa ilang tugkaran. So, yung approach natin dito is of course to elevate the awareness of people. Plans have been made, but it's just a matter now of carrying out those plans and coming up with an approach that would sustain it. Gihatagan usab sa EMB7 og mga PPE ang mga garbage collector. Lakip sa pahinumdum ang insakto nga paghipos sa mga ginamit nga face shield, face mask ug uban pang mga gamit aron di matakdan sa COVID-19. Gikinahanglan silang ilain sa paghipos sa ubang mga basura. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Taliwa ning panahon sa pandemya, mas gidasig karon sa syudad sa Mandaue ang pagpanadong og mga utanon ug lagutmon. Gi-display sa City Hall lobby kaganiha kining mga tanom ug mga produkto gikan sa lain-laing urban gardeners sa Dakbayan. Makita ang lain-laing produkto ug mga abot sama sa sili, cherry tomatoes, kamunggay ug daghan pa. Sagad kanila migamit ra og pinutol nga mga plastic containers aron maoy tamnan sa ilang mga seedlings nga mitubo ug milambo. Agi kini og pagdasig sa ubang mga Mandawihanon nga makatabang sa food security karong panahona.